Hi guys! Welcome back. Ngayong hapon. Nagluto ni Juan guys. Lastik. Ayaw na. Pangit man na. Pangit man ka eh. Mas pangit na kadoy. Dako pinagbangag. Sa inon. Hawa di abi. Oo. Sabi mo. Tarutak niya. Sige, mag-sit down ko. Oh. Nangin ko nang. Say, bahala. Lingkod. Lingkod ko. Ganun. Basta yung mga sagbot dapat limpyo. Patong pinatday ha. Eh, Lingkod ay yun. makaangot ng Makaakot ka nito yun. Dako di ay day. Limpyo ni Jan. Sure ka? Ako palikod. Lingkod ko. Ata na si Kuan din. Si Sophia. Oo. Sleeping child. O ba? Ano nang bahaw? Sakto mo. Busy me guys. Aga na kumuta balik. Sakto na ng one kumot. Kari mo kung di ano. Lingkod nang. Lingkod nang. Ay. Lingkod naman ka. Ina rin yung kape. Per, dani may kutina, per. Tala, ang palingan na. Tignan na ibahaw dyan dyan. Dali. Dali, bago Ito daghan? na. Oo. Kanang chicken diyo ito nga ano man. Magmayamin na. Yung klasero ba ko yun? Yung mga ba? Lord ko ka mga bata dyan tayo. Sige nga na. Ana. Tanaw pa ng tungod kay basan nila yun. Palahibo. Kape. Asa ka kisa dyan? Pangalako'y di Pila ka, te? maabot Baunin mo. dahil sa pamamagamot labi pamamagamot ang pinagsisihan. Gay na taag bagol do. Ano siga ka na imong ipangsugnod di usiga. Namutin mo kapiday. Diyaw! Oh. Ito niya ito napay dukot. Pamamahabwa. Hindi man magsukat pa dito ka anak. Dili ginataan. Ayaw, dami itong dukot. Ibalihin. Lamit ka. Dami itong dukot. Na ibabalik ni auntie. Pagkain ka, baka ibang ko ha. Uy, kapag ko nilo. Kung ano sa mga mo, plastic, kung katong kahon. Dili nga butang anak. Lami na imuling mo. Kung ano ibang ko. Nagpaapa ipra ka aguli. Ah, Salamat napi ibayad sa ang bukan kakak na imo napi ibayad sa ang asapir nga kamo bulangoy ang sama lang. bulangoy Kanada. Oh, asa mo di ay? pagkahon Pwede ko. Katawag tayo di. Oh, ambil na di. Hey guys. Busy ang world. Busy ang worm. Yes, oh. Manok guys, magkuanda sila, mag chicken joy. Chicken joy. Manok. Kisa i-order manok. Punta ka lang mi. Ata may planggana ako habuaan ng di. Katurang kuan. Tung Masud na? matulog na ibutang pa na paglain aldirin oh. badihado Ano siya guys, kuha na siya ng biko
pilit bugas kana sa latik ilunod man na dira ig maluto na. Lami ni. Kapita kape. Lami ba ni? Kape kay maulan na panahon. Si Sudani. Lami ba ni, Joy? Hoy, gatas. Ha? Lami ba ni? Oh, lami. Lami ka. Lami panas uyab. Busy sila guys, oh. Mas lami pa Busy magsukad. sila, oh. Kuan ang isang puti-puti dahil ay tumisin. Sorry kayo guys, kay aso. Gasol mang ilang gamit, gasol. Gasol pot ang aso. Kapinabuang ang pinabuhi. Kabuhi ka o nilipat. Happy ba na kay nakahulog na nag wifi, sukling mamang city. Bantog. Hari-hari. Mao diyan. Ya ako ano niya. Saan mo? Nag wifi. Maayo sa Jess. Mapangalit pa sa bilbil. Ikaw pa kayo. Ako ni cellphone. Nato man nagabi kay mga yung G's. Oh, kwarta 100 na may sinsilyo. Nga Ako po. kaya ko po cellphone. Ang 100 gyapon ipay taga sukal ganina, wa gyapon. Ug makakwarta ko ug makay magbuwad man ko. Napay ka tibiki buwaronon. Ngayo ka? Ya ko tusundan niya ba? Ang gusto ko dari. Gamay. Kato deng nya na ka at ganit man to suhol. Gamay kwad. Yaw-yaw ko niya. Pagdara do'y hapit mo. Ati man to gihatag. Ay mati. Ato man siya ito nagkagod man ko. Ayaw Ayaw yan, niya. okay. Ayaw dugaya ti. O dito ko Napay ka tibiki. Larga bes ko Milvin ugma. Awon niya kadlawon. Ako gani gamay Para ra. bilin tayo yung maadong panahon. Para bilin na ng balay. Pasiga apod. Way dukot ana ma'am. Dukot ra ko ma'am. Oh guys, oh lami ra ba ang dukot guys. Mas lami ka. Dukot dukot ug naong. Plato, ready na ni siya, Lunis. Tama raman na isa kadako. Wato dyan ha. Diyan atos babaw diyan. Ay mong gingan ibili dahil. Oh, ikaw na mga 1,000 kahiwa, fights na. No. Dagko na din. Ay, kay dagko Paako ah. ng buhok-buhok. Ano kay mukuyos pabaya na. Di. Pagkadakotan. Sakto timpla ba. Tapos, pag makuan na, gamayam. Sakto timpla. Ito ang gamay palit. Nagkita ka na. Galing ulit. Ilon na. Diyan ang lukot doy. Tara guys, oh. Bugas pilit pani. Nilong Bugas pilit. Pilit gilungag. Pilit niya gilungag, pilit. Gilungag to. Pilit. Pilit. Ham dukot. Patlubi kita halamers. Wala ka ba? Bapunin mo. Mo din ako. Napay dukot, oh. Lami. Joy, ang tawag kinulong ng kamayo. Nilong abri kay indag mo. Sana mga matay na ang mga. Manay kapungkan na. Manay kapungkan na ng lukay doon. Ito nga ang yung lukay kay mga mba. May tiyara yung bigyan. Ang tawa. Mana manggod. Okay guys, para lapit ni guys. Napamit dyan, pwede na ni tungas. Kuya, Magmotor ka to babaw ka. Para undang. Kasi, sundang ba? Sundang. Lagi pa doon. mati ka karon. Puta na naggatas dahil.
Kaya lamig kayo. Kay humok ba? Pakutsan lang mga aguri kayo basa-basa paglungan. Ng mga mamo, nangaog snack. Mga kapot bitang. Hindi naman eh, gabi mo din na yung beef ko dyan, gap tilapat. Andito na sa ka. Papala ka. Bisod di ba na alam mo kung bagay kas. Yeah. Nilagay mo nga kasi ninapuan. Dito ba pa'y 40 inyong papam. Nakuha ka rin ka? Nga may puti. Manang, duha na lang ka daw, manong, panas. Lakaw na. Kato nung mapay paglubong hat na nagpuwa. Ikaw. Nagkakuha. Di ba drong na nga. Ako na ako manang. Ay, di ba kung pangitagin, dadak ko, yun doon. Simba, ang dahang sabi. No ba? Dadak ko mawigasin ko yung doon. Tay, ano mo? Ito lang nagata. Tay, ko yung nanon sibin. Haman tungkuan ang ito ang kita kami sabi nga dako na kita ka katong regalo nakada to ang listahan. Ang kami dagi butang. Hindi, nag-unod buing. Atong may kayaw yun ang patis lagi. Ano lang, pagpapos. Hindi dahil butang niyang kuan. Kaon niya ni hatag mo ba butang niya dahil kay mukaon inom na siya. Kay pakilid kay ayaw ipatunga kay kuan niya dusun. May le. Winit po. Kawan sityo. Kung bilis lang. Ay. I'm Lydia Canalis Yosoriano Ladera. From taga Katurong. From taga Tacorong. Saudi Kudarat. May makakita lang Miriam. Atay, mama, para ko yung sabi. Ito din na nga unta nga. May nakumit nga. Wala di pa ka na yan ang lambok. Punta may yan. Kay, uli akong Si Rini. mga kubyana. Ayan na pag-ulit-biling. Pindaling suka. Ano lang talaga kung kipon ko? Hindi ba? Wala din mo makadaling ko kung kipon ba dahil ko? Tawaan yung tuwaan niya. Ang banat si Aning Sir Ladera. Guys, saging re, saging, abot depot, may saging. Medyo namin Saw! Ang saw. Ha? Ang nga mong kalayo, gaso-aso. Na, put-puot. Dudul. Dapat sila sa ito ang mama. Pinsa? Ano bigyan mo lang ang kursa ba? Pinsa? Ito may akong bakit may mabayad ng nakalunod. Pwede man na akong kanon doon. Yung sa isa dalang ito. Wow. Eh, wag magluto. Tapos karne. Gambay pang panapon. Ito dyan bula-bula. Nakulot? Da. Namit yung bula-bula din na. Ano pa man nakadugoon?
Naman tao po ani na mo manok. Gamay lang gay. Na kuan pala nimo. Nanawa ko na, guro sila lahat ng buga, kanda sila announce ni Juan nun niya. Lahat ng buga. Di daan na ko ni. Ingon nga wa pa sila kahatag mo ba yung gabi. Hoy. Ang mga ka tamad yung sigingan na nung. Idit ra na no eh. Ha? Ang nanawa ko ba dito ng manong niya. Yan ang niya. Kuan. Ito na, wala pa. Pila rin kabuk mo na. Napagaling lakuan. Sa karon, Ganing plate. ay, agal na maroon, kami hindi amot, wala malagin. Ano mo? Ang gamag. Ito Ano na ko eh. Nalakoy tandoy. Ito na. Sorry, imnunon daday. Walay gulay. Kanang sa katagay, hata niya to. Lain-lain na po. Magbalik naman po dito. Pero imnunon lagi ron dinis bagakay. Aun ka man na. Ang bilin imnon. Eh, Ang biling malita no. rebilin inom. Na Ikadua, duma. Ikatulong kasi rapahan dyan. Sa pila di kaya pila ka tanduay dadon. Ano? Ang sara. Ako rin ito na naman niya. Nan, ang sabi. Wala naman, butayaw dito. Nag-vlog ko dito. Malagin na. Wala man magpangadji. Sayo yun na si mga G-roll. Lasay. Wala tutso. Dire, sayo mo na niya kay naikuan. Simbahan. Ay, mamigay ng ibira. Masugod. Dali na magkapagadji. Yan si Kapilya. Awa, wala akong din lagi. Ay, ito po kayo din, ano, kumapadin sa magdala sila sa... Wala, gulit. Kasi gagmaya ng unod. Ah, sakto nga eh. Ito na na. Kaya pa may pansit, gulay. Ilang anplito may baboy sa inyo, gahihog baboy. Nga Na, Sila. kulito. Nagaling liog. Lahi na lang. Lain eh. Ayo, yapi naghatag ng liog eh. Piling. Dilipot doon. Ayaw, irep na dito kay sunad na o dubuhon na. Dubuhon ba pinauga? Hindi mo man nagyatubang dito ah. Noy, Sino? skin, noy, di mo gamit. O lami ang pong chicken skin. Lahi, kuhaan na. Nga. Agaw na eh. Wait lang. Kaya pag na mo order og manok, diha sa palit sa imo ha. Labay po itong nagigo. Kita sa video. Wa, nagdoko man ni. Sundang tatong dako. Kapag yung Joel, Nga niya pilupot. Di, ano naman nakitagtaro na ito isang tulog gulay. Pwede na lang yung ganda ng salos bihon. Oo. Inyakis oh. Oh, palit na mo guys. Di nakaday? Sige men. Ape.
Naka, ito nga yung kuan. Latik ni siya guys, latik. Muna himo paghimog latik, kuraw-kurawon. Gaganin mo isa kabuok na. Ang daghan day no. Sila. Sa kabuok. Kaunan pa na sudanan. Sa kabuok na. Hindi pa man eh. Lapuan pa man eh. O Diba isa ni- pa man ni Greg. Gani ikuan ba lunis pohon. Oh, adobo na siya. Adobo mo na eh. Aba. Siya may magluto ana. Lumi nakadlaw lutuon. Lawon ba kay adlaw wala na nagamay na lang. Adobo ra makana. O di man na mapanos kay adobo man. Okay ra rad katong nay masos panos man. Dali ang kuna lutuon. Pila lang kilo dakuan no? Pila din na tanan. Nabayad nimo pila? 2999. To 2,999. Gamay. Yan na may kuan eh. Discount. Huwag pa yung discount. Amo lagi mong sabi? Ako nang kain, mayroon. Gatos. Tehero. Espino. Ngay tanawan na ano eh. Nagbuka-buka naman ka na. Pingog manggani. Bata na siguro na. Kain, kain. Yun na yan, ha? Ito ba lang, ba't ang bain? Kay! Guys, good. Ate sa kaligo na. Ada tayo sa kaw sa duty sa una. Duty sa una. Hindi ka matog na. Lapi na ho. Kaya sige ka ho. Itong kuan. Kaya tinugod yung kuto. Kuto na kao. Iya? Kuan. Silupin be. Di na tang kalit. Oh, Gagahit ka ayos. ang kanungan nito man na. Ali diri, babag. Diyan na lang. Yan na lang. Kuha na sila. Dili na butang. No? May mga bangko. Dili butang sudan. Tano. Dili na sila. Pagpili ko ano. Chlorine. Itong. Dili na silang kuha. Ada lingkod. Wala. Pwede rin kung gusto maglingkod sila. Ang pala, ang pakan, ang panitulo, ito ko lang ang labat. Oo. Itong nalaptal, ito ko lang, ang dunulan ko. May 1 year niya po. Nato ng buhok baboy, no? Pohon, pohon. Pohon. Wow, sosyal. Basta dahil po ulit, makadagma na ko pa rin yan. Makaulit ko siyang 1 year. Wa na mo dawat ni mo. Ay, bigyan ka pa. Pamarpil ko, no? Inis nene, Beleng. Ah, Dongan ko lang sa friend. handok mo ka magpaibot. Inis nene, Beleng. Hindi ko ni mo ipaibot na. Magpamaakot at ngayon, ikaw bayad. Hindi. Ano ka, naputol mo ito kay ito ka pong irinita. Bisaya naman ko kagam hangad si Dong Junjun. Ang Junjun po na oh, ko na. Mas naman ka. Kira ko na yan. Kira ba ka? May bagong May bagong ko na. Daw. At ay
Pait naman yung ang kapiling. Ang mo. Lugan mong inom. Hindi ako gaya. Big bird yan eh. Pero wag mo doon kita mag-ikot-ikot ako. Latik guys. Iwa taglatik para biko. Biko. Aso. Aso guys. Latik. So. Ito ba ko sa gawas ling kalaw. Tingin nga. Ang dami, basta na binaing anak ato. Guys. Huwag na di kwa na ganina pag-abot. Pagdating naman niwa, hindi. Ang ayos naman. Hmm? Yapon, yapon. Ito siya, magnolia. Bounty. Ang lami ko nung kay Virginia. Hindi, bas nami ang bounty. Yan, may sa chukstugo. Yan ang nga dako. Super size na siya nga dako. Super size. Isa. Ang kuano na siya, 155. 290 ang crocs na ron. 155. Gito na no. Muna sa, ni lang nyo. Ngay, super size, nama. Tulong mga klase. Regular, big time. Pwede ka mga payan haroy. Chukstugo? Oh. Dili chukstugo. Wow, Ay, ano nahinay man yung kagad. Gunting ang gamit dira, no? Oh. Oo, muna Apply gunting. pa ka. Bako laging hinted. Kuya. Sila Busy kayo, kuya. nag-hiring na sila, ah. Ego na ko nila mag-demo, ah. Cross leg. Cross leg ba? Okay, nag-cross leg. Nang tail niya, i-cross, ang yung papo, yan na. Tusukon man na siya kuan, tirungan, ubin. Tiya, auditon niya na, sa una, i-audit ko sa taga Manila. Auditon. May gunsa rin mo paghimo. Ang kwan sa chokes to, kay puron mga standard man na. Ano ang ka na yung anak doy? Anaon man siya, oh. O manoy. Ani, Oy. naon man siya, naon. Noy. Ana na Luwas siya. ka noy. Kani diri, bangagan man na diri, ah. Nga man na diri, muna nga no, cross leg. Ani, ano yan, mag-gloves man ni, nami may gloves. Ano rin mo siya, oh. Magbuhat ng sudan. Muna siya nga, cross leg. Kusog ng chokes dani. Nanirap da dani. Sa una. Okay. Mingaw. Nanibalik na putang. Kusog ng chokes ron. Pilahan pa. Ja. Kaya tawo, cross leg. Super size, maningi siyang kuhan, ah. Libugto, ano na. Wala ka na, puputo ba ko yung Isiminar Cross leg. Dari tusok ang tirungan. Wala inasal. Isiminar kani ito eh. Bukon, nga na, nay. Hinga na, orient, ya. Kinala, itusok ng tirungan, naka-state na siya, na. Kurani. Jadi, makapwede, nyanita na dyan, naghayang. Kinala, likod-likod. Tusok mo siya na. Tusok. Hindi siya nga, cross leg. Yan naman ay kay time pag nasa oven. Hindi. Pag maluto na siya na, naman tumura, gurasan nga, tas kayong tusok. Tusokon man ang unod. Ito na ba? Ya, maluto mo na siya 2 hours. Kinasisa. Wala siya. Halas ko ng chukstugo. Anong December? Puso ko. Bye-bye guys. Thank you for watching.